O gani kita karon diri sa may iskina sa hangar mga kamaksoy before sa Mactan Doctor Hospital. Din adunay nahitabo karon diri nga pagpanglabay og bato nining maong sakyan niya sa atong atbang kining nakapuro wheels nga sasakyan nga kamaksoy gilahampak kinig bato ang nakaputi nga nagbarog-barog atubangan sa mga pulis. Atong susihon mga kamaksoy kung unsay hinungdan niini anong iya kining gilabay og bato nga matod pa wala man kinidang sakyanan ug iya kining gigukod giatangan siguro kini niya ug mao na yang gihampak og bato mao kini siya karon no mga kamaksoy kining sa atubangan sa mga pulis ug mao kini siyang nihapak og bato niining maong sasakyan mga kamaksoy ug matod pa nga kaila ra kini sila kung sa atong nahibaw-an mga kamaksoy nga adunay karga babay kining maong sasakyan nga gusto niyang pakanaugon apan sa wala pa mahitabo ang pagpamato di pa kanaog na kinidaan ngadto sa unahan ug sa iyang mo na nga iyak kining gigukod para kuno mohunong ang iyang gibato mo kana ang iyang istorya dire mga kamaksoy sigon sa atong nahibaw-an apan wala gyud nato makuha ang saktong detalye sa panagbikil niining lalaki nga mao'y ni bato sa ilang sasakyan.